Mauna ni siya ang bag-ong Mat-I karon. Mauna ni siya ang bag-ong hulagway o hitsura ug kalambuan sa barangay Mat-I, Claveria, Misamis Oriental sa pagkakaron. Lahi ra gyud dako na kaayog kausaban compare sa una ug karon. Kung sa una gikahadlukan gakahadlok sila anhi dinhi kay matud pa kuno nila is gubot daw kuno hadlok mag-anhi dinhi. Pero ambot lang pud kung sa katinuod kay dugay-dugay na pud minamuyo dinhi wala man koy nasaksihan nga kagubot. Pero wala pud ko nakabalo sa historya ni unsa gid ang tinuod nga historya tungod kay matawag naman ko new generation nga namuyo mi dinhing dapita. Ako nasaksihan ani sa una is dili pa ni ingon ani grabe pa kay ni kamingaw nga barangay. Unya ang dalan dili pa ni ingon ani. Grabing lubak-lubak pa ni nga dalan tungod kay dili pa sementado, graba pa siya sa una. Unya ang pinaka-worst nga istorya nga akong nadawatan ani mga boss sa una basta gikan ka dinhi nga barangay. Gaing nun kag taga Bukid. Yes tinuod gid na mga boss kay personal ko gid nang na-experience nga giingnan kog taga Bukid. Pero wala sila masayod mga boss nga mo ning ideal nga lugar nga tsada puy-an tungod kay gatura kayo ang bayronon sa tubig unya dili kay ka mahal og bayronon sa kuryente tungod kay dili nakakinahanglan mag-aircon kay perting bugnawa diring dapita. Maskin udtong totok init ang panahon pero bugnaw ang hangin nga modagpak sa imong kapanitan. Unya kung gusto kag mga presko nga gulay, mga produktong agrikultura naa dinhing dapita. Kaning barangaya murag matawag din ako og kanang food basket ng Claveria, Misamis Oriental tungod kay halos produkto diring dapita is naa diri mga produktong agrikultura naa diri halos sa. Kung sa una gikahadlukan tungod kay matud pa nila gubot unya gaingnon tag taga Bukid pero tan-awa karon grabe kay ka progressive ug grabe kayo nga improve ug matawag din ako sa akong term nga most improved barangay nga nabilong sa Municipality of Claveria, Misamis Oriental. Kung sa una gaingnon tag Bukid o taga Bukid pero sa karon tan-awa isa sa mga center of attraction nga naa o nabilong sa lungsod sa Claveria ug isa sa mga ideal nga lugar nga gusto puy-an sa mga tawo nga gusto og kahapsay sa kinabuhi. Isa sa mga problema aning barangaya sa una is ang dalan. Lisod kayong agianan, lisod kayo ang pag-adto sa pikas nga lugar o barangay. Unya ang ikaduha is ang signal. Tungod kay lisod kayo i-contact sa imong mga kapamilya nga naa sa ubang lugar o sa layong dapit. Kinahanglan pa ka motungtong og bukid o mangita kag bukid para makasignal o makontak nimo ang imong kapamilya nga naa sa ubang lugar. Pero sa pagkakaron mga boss na nga problema is already solved kay naa nay signal diri og dali na kaayo nimo makontak ang imong kapamilya nga naa sa ubang lugar o sa ubang dapit. Unya ang dalan po diri grabe na kay kanindot tungod kay sementado na kaayo. Sukad nga na semento ning 955 road dako na kayog kausaban og kalambuan aning barangaya. Diha nagsugod og buto ang kalambuan og kabag-uhan aning barangaya ug diha nagsugod o na-discover ang kanindot aning lugar. Tinuod gyud ang ilang gaingnon mga boss nga once ang usa ka lugar maagian og sakto nga dalan musunod na dayon ang ekonomiya o kalambuan sa maong lugar o barangay. Mauning nahitabo sa barangay Mat-I, Claveria, Misamis Oriental sa pagkakaron. Grabe na kaayo kabibo. Kung moingon tag kalambuan sa usa ka lugar o nay ideal nga usa ka lugar nga tsada siya puy-an og makaengganyo sa uban nga mga tawo nga mag-invest diri og negosyo, mao ni siya ang number 1 para sa ako alang niha. Dalan, kumusta ang dalan? Accessible ba? Dali ra ba ma-travel o maagian bag insakto og di ta magproblema? Dalan dinhing dapita, perte na katsada. Check na siya. Unya napay bagong update nga mga barangay road, grabe na kayo ka-improve tungod kay gihinay-hinayan na og kanang semento. Unya usa sa bagong update dinhing lugar naa na siya solar lights dinhi sa kadaplinan sa kadalanan sa 955 road. So kung mag-travel ka dinhi og gabi hayag na siya. Although nay uban nga lugar nga dili pa hayag tungod kay wa pay street lights ang kanang solar. Ug ang ikaduha nga basihan para sa kuha is ang kuryente. Kumusta ang supply sa kuryente dinhing dapita? Ang supply sa kuryente dinhing dapita walay problema. Tungod kay gisuplayan ni siya sa linya sa Morisco. Ang ikatulo para sa kuha, kung moingon tag negosyo, mao ni siya ang signal sa matag network para dali ra makontak sa mga business owner ang ilahang katransaksyon. Kumusta ba ang signal sa network diri? Para dali ra makontak nato ang ato ang ka-business transaksyon. Walay problema tungod kay naa siya. Kusog kayong signal diri sa TNT, Smart o TM. Shout out na lang ko sa dito kay wala gi signal dining dapita. Unta matagaan ninyo og aksyon nga matagaan ninyo og signal sa dito dinhing dapita. Ug ang ikaupat para sa kuha is ang tubig. Kumusta ba ang supply sa tubig dinhing dapita? Kana sa una ra ni wala gi problema sa supply sa tubig dinhing dapita. Maskin kusog ang init, naa gyud gyapon siya. Unya usa sa pinakatsada
Brato ra kayo ang bayron nun sa supply o sa tubig dinhing dapita. Ug ang ikalima nga basihan para sa kuha is ang edukasyon. Kumusta? Naa dinhi ang Mat-E Central School sa elementary, dayon naa pod dinhi ang Mat-E National High School ug Senior High. Ang kulang dinhing dapita is ang college na lang gyud. Ug ang pinakalas mga boss is para sa kuha mao gini ang pinakagibasihan sa mga business investor is ang peace and order. Kumusta ang peace and order dinhing barangaya o lugara? Akong maistorya sa inyo mga boss. Grabe kahapsay ug peaceful ning lugara sa pagkakaron mga boss. Walay angay kabalak-an tungod kay ang Philippine Army ug Philippine National Police nga naka-assign dinhi sa lungsod sa Claveria is higpit nga nakamonitor sa matag barangay nga sakop sa lungsod sa Claveria ug nagrubing-rubing para sa pag-maintain sa safety, kahapsay ug kalinaw ug labi na gyud sa kalambuan sa matag barangay nga sakop sa lungsod sa Claveria. So walay angay kabalak-an tungod kay safety ta dinhing dapita. Dinhi na lang kutob mga boss, dagang salamat sa inyong pagpananaw, hinaot nga inyong nagustuhan ang akong gibuhat. Dagang salamat and God bless us all po. Thank you, thank you.